Sugod na tagbagdoy-bagdoy. Buray mo. Hindi na nagkikirig suga ng... Wak me. Hi mga kawatatap. Good evening. Karoon na din ng... Namin sa balay ni Manang. Tara, magkapi-kapi ta sa baybay. Magkapi-kapi ta sa baybay. Hi Manang. Mag-shop, mag-kapta. Natay na ko isparkir ko patong dako. Kumusta? Namin sa balay ni Manang. Kau pa naman si Mimi na. Abot si Mimi tara na. Puti ang nagnaw ni Mimi. Uy, kayo, Judy. Wala tas ako na. Warag iring. Kangit-ngit ba siyang balay uy? Yan pa yung mga bisita ni. Tara matulog. Nama ko isparkir ko patong dako. Hila to tingog ang mic ni? Sure eh. Puti yung tumay ni. Kabana siyang iro mga kawatatap eh. Among gisundo si Manang. Kay ni hapon na daw mi. Siyaw ang iro ah. Hindi ko naman yung iro mi. Tampok na guna no. Nagusa ka Manang. Ha? Nagusa ka. Ay, na ako'y katsa. Uy, na-ikuan. Ay pa ka nang ay. Nay ka chat. Oh. Ito ba itaw na? Uy, apa iro? Ay hayag pa man dihay ang bulan ka. Manang. Ang suso naman ba yun? Sigado na. Lagi speaker Mimi to. Tutok sa mga kanta. Ugma mga ligot ag sapa kitang tulog. Una na ron. Manang, wala ka nagpalit og solar Manang. Ngit-ngit imong balay. Muna balay niya mga kawatatap. Ano mo siyang balay? Ginong upo. Arang ngit-ngit. Bisig masunog na ba ito? Hindi palin niyo mong kalayo sa mga abuhan. Bubuin nagtubig. Ha? Bubig tubig. Ay, napahong ka ni siya. Bubuin gani no. Kaya makuan na. Layo ra. Ispat Manang. Istin. Uy, wala pa ko dito. Ngit-ngit kayo dyan. Abi ko dito ka nag-wifi Manang. Ha? Abi ko dito ka nag-wifi. Kisa na nag-wifi dira Manang. Kusog sa imo wifi? Maabot dari ah. Ha? Abot Kusog dari kayo. ah. Oo. Adi eh. Pila ang sing Nag-wifi ah. Ispat ba pag ispat. Huy! Na kami Ginoo ko. Huy! Social kay si Mimi ba? Ginoo, wa bitik kwarta. Ginoo ko. Oh, nanambok to man. Na mag-vitamins mo na siya Manang. Ha? Nani imo. Unsa man na? Mahawak mi ba ning lapad oh? No. Tawa. Matamo pa ka kay imong liko di. Imong kuan. Di purma na ganyan lawas no, mura nagdiwit. Nalantay na piso. Kanot. Namli ka no. Kanot gino kay nangit mo. Huy, di gwapa ba ko Manang look at me now. Ano ngami si kanot man no. Wala na kong lagi asinan. Mura nagkabo. Marami si kanot. Hamit no. Murag kuan. Kita kasi yang i-post manang. Ha? Kita kasi yang katong vlog. Wa mo gitan-aw. Wala gi-share naman nang. Na ako na kumit to mi. Bukdo lagi na kuan giatay ba kung sa atin. Uy, Unsay bukdo? Gino siya Sandro. Bukdo, bukdo. Bugdo ro yang not. Giatay ba? Katong vlog niya ba? Katong vlog niya. Sayo mga katatap at kami ilan ni magmotor mi. Uy, Agay. Ni anak to si kan. ang gani. Okay. Habloy. Anak, Abi ko sikuan. ani hapon na ka Manang. Ha? Mga unta sa balay man nang nay kuan dito sinabaw. Ang hapon ko pero mo. Mga piputang, Ninyo eh. mga pita, mga unta mag-inom tagtanduay. Naman. Ginabaso. Mo na ba nasugo na po. No, sa pagkadali naman na. Mi humot yung vape mi. Vape. Sa flavor ana mi. Motor mi. Judge maning. Humot ba murag bench. Isa pa pud meeting niya na pud iyon mi Bench padulong. vape. Unsa? Isa pa pud niya. Dako no. Okay lang mali ka na no. Ito mo dito si asawa. Si ano pod?
Kita ako yung balay. Wala. No. Sa maning click familiar. Naalagi ka diri ate lang. Uy, nabidyo na. Hi! Nami sa balay ni Mimi. Abot kung kadiri naman yung balay. Uy, na man ako pagkaon. Nanihapon si Kuan. Imo na baligya pa rin? Kasi yung palit ano pa rin? Ang kuan apam. Ang gani, lo gano'n. Nagkaon na. Gano'n. Layat ang marami. Si kuan ta kay tato. Saan nagluto ani? Pirang. Kau nagluto ani Ram? Kaon pano. Human ako bayot. Minut ka una. Nahuman ako dahil. Bilang na tanan pa rin. Naman ka? Itambok ni Ram. Bila tanan. Ngayon ka dyan. Ngayon ka dyan itambok. Baka yung naong ba niya? Asan? Asan mong baso? Ano? Ano mo? Mo nagiinom na ni Kon on jam ko. Lamig itambok mo no? Itambok. Wa ako? Mimi? Ano sa pa yung tambok pa rin? Tambok na madaan. Okay. Ayan lang ha. Kisa gupit mo manang. Ingon pa siya. Kanta na pagkuan. Sabi mo, kabilanta ka sa baybay, me? Ano ang mic kami doon? Ang, hindi lagi mo ko ano battery, me? Ay, wala battery. Oh! Nay, battery? Ano sa battery? Ano ang minu nga? Kay mukanta si Manang. Mukanta si Manang. Kasi ka nagtingog ani. New Year, mukhang to. Ako ato doon ako sa Taiwan o China. Doon ka country ato an. Saan ka? Ako ato sa. Dili ka mo ban Manang. Dili ka lagi pag ginapauban, ano? Ano ko nga. Kuan ako kanang kuan kanang passport visa. Ay, Ano ka dali naman? Si Mimi kay ang largahay na po rin. Umatom mo na siya kuan. Ada kami pagtarong di iba. Indonesia. Wato ba siya Indonesia? Kaya ang 1 million nako na ka dito ba? Ito, Indonesian na, nadrop. Patong kuan, babayot pag doon na blocker. Aminaw ba? No, dako kay ng 1 million. 1 million. Kasi balit ano ba? Ito manok ko ba ko dali. Ako sa kapatid pa pero kamera. Dagmara ba niyo? Ado, alam ko doon ka. Ukawin niyo. Ukawin niyo yung sa punta. Ikaw rin to rin papa mo. Hindi ko pa manik. Habol mo rin, Joy. Alam ka igam gani. Ay, grab. Adik ko siguro siya. Ito na horong na. Hindi ko nadaot niyo sa drums. Oh, katong bar nila. Ay nahay na na. Ay, ganit na. Ano ka nahay na na? Padala ba? Padala. Saan natin? KMGS? Malalang ko na. Ha? Ang MK? Mimi nabusog na ko mimi. Dala sa lila daw? Hey. Pagkaon mo nang kay para manambok ba para pareha na ka lang mo ni kuan ba oh. Ang paring. Medyo ko na-repeat ka ng lawasan ng banalipay. Ganit ko na kay natanggal ako itong implant. Tumubi ko. Ang pills na ko. Ay, nagawa man. Chat mo man. Hey, video man gud ni ba? Like smile pa siya mga katatap, video man gud. Kasi ka chat mo man. To si Mimi sa sulod mga katatap mo ko siya sa speaker kay mukanta si Manang ayos Jude. Si Manang Jude, numukanta siya mga kawatatap. Hindi siya tingog mga kawatatap, puro siya tingog ni Gary V. Valenciano. Mas cute ano sa ating tiyong. Mura po siya tingog ni Martin Rivera. Martin Luther. Right ko sa friends. Ay, manang mga kawatatap kay Judy Els, Judy. Joya ang pinaka-pretty Judy M sa Tambo. No other than Ang the one and pinakatiguan only. sa tambo. Ay, Wapa ko man. malgo ka kan. Aptik na! Kay nanay kuan. Aman. Dahil ito manang. Dali kasi aptik, dali aptik. Ay mga iro dari aro. Hindi kay tingog uli. Kasabaan nito ang Gladys dari ron. Bana-bana. Ina maglingkod na kumukan kanot no. Oo, pwede na ka maglingkod, mangkod ba? So ayun mga kawatatap, namin karon di sa Tambo, ang sila Mimi. Magkanta daw si Manang, nagdala siya speaker. Uy, daghan ba yung views atong kutong gikuan nimo no? Nato no. Perfect ka dito. Gada. Ikaw may naglagog kang tiga adto. Ay gud imong tingog dito no. Sagad ka. No.
Ano man, natin ulit yung tingog ito ako. Okay. Ano po? Basta gano'n man. Asa? Sa mic siguro na ano? Ano? Pag nindot yung mic dito, pag dito ka muling ko dito sa gilingkuran, kay madungog jud di mo. Oo. Karang kuan. Sa man gipagdalang mo. Namin si sa baybay mga katatap kay Uy, ay palig patambok nito ba? isa ra pod ka bangko yan gikuha oy. Gaway tri kay ako kuan di. Na, wa na mag-camping na taan eh. Silaan bayot. Hala. Mamulinaw na sila mi. Meaning 4G na lagi diri mi. Nag-data man ko. Connect yung ano niya. Ikaw na yung cellphone Ikaw, not? Nag-vlog gani ko mag-vlog ko kay para nga Okay, nakuha na lang me. ako na may ko ato ban mi. Kaya was animal oy. Bluetooth no, Bluetooth. Dili na siya bluetooth manang. Unsay kuha na me name. Unsa ba ka kuan wa man nimo giun? Nga wa pa ni magiun ka not. Wala ti sana. Wala ti sana. Hello. Sa pangalan na niya not. Ang pangalan ni ko. Sige. Vicky. Ha? Vicky. Di na ka Big 81 di na mao. Vicky 8822. Okay pa. Pair. Nasa ibang Pair new device. Ano raman na siya? Oh, dara. Dara. Okay na. Pairing pa. Oh. Lo, nindot na kayo na siya. Ikaw una ka na kanta. Parang wa. Gigamit ni mawa gitrapuhan. Be. Ari kay Lodi ay. Naa. Ay naman kay kanang ko ano daan nga gi-download. Sige na. Mukanta na si manang mga katatap no. no? Diri at lingkod oh. Ako man lang. Diri ako. Diri ako oh. Diri ano. Wato no ka bangko bayot. Kus gina ni. Ay kus gibayot kay panglabayon pa diri aron. Hello. Asa ko lingkod? Dira ba daon? Adira ko lingkod ni. Makakaya na ba Ikaw na na dinos kanot oy. Makakaya na ba na siya kanta. Kanta na si manang mga katatap.